Yeah. I am him here at the cave. Behind me, the CGY players. Ah, look at the location. Nata sa the cave sa Pabayo. Cool, right? Right behind me, paila mo ba tagsa-tagsa? Oh, Shirley. Live Bundaks, I'm back, main. Young players. Asa mo? Do donuts day. Do donuts. Roger kain. Skull Reaper. Yung kinakusgan day, yung mama lamin mga adobo, ako na siya. Bang. Charlie ho day. Unsa man? Renz boys. Christian, YG for short. YG. Yeah, I'm here. Alright. So, dagan sa inyo ilado na kayo nga diri na gyud nga mainstay sa The Cave, no, and some of you mga artist man gyud. So basically naman gyud dagan man kita, no, pwede ta magpasahay og mic. Ako po day kanang in and out ko nga membro diri. Sayang pagkita sa dili. Usahay mo wala lang kalit. However, naini uli bago lang gyud. It's the guy right behind me, si Lucky Bundaks. I don't know kinsa magi murag frontman sa CGY Players, kay mga players man mo tanan, so collective for sure. Collective group of merchants, creative artists, of course mga rappers. Pero ako na lang pangutanon si Lucky kaysa magi bago lang gyud naka-uli. So, Luck, take us through backstory sa CGY Players. CGY Players mataron, but you're also a solo artist yourself, di ba? O sa tandem sa si KB. Shout out KB. Pero karon CGY Players ka kay namo diri. So, take us through CGY Players kinsa mo. And at the same time, ako ipasa ang mic sa usa sa mga players. Kasi gusto mo kuha sa mic. Kayo. Bang. Tayo asang mic out na ulo. Kundi, si Joy Place day mi day. Mga power na akong mga amigo nasa akong likod diri. Nailam Pinauna na ako nailan sa players gyud. Kay si Ewoks katong Marauders na ba ako sa gawas. Unya. Ang pinakauna na ako na meet kay si Charlems. Dumdum pa ato main, nami sa komunidad adto ni pull up si Charlems ako na event adto. Nya nakita-kita dahil may tanan sa Nazar Thrift. Shout out Budit. Kita-kita may tanan dito na si Carl, napod si Amir, si Renz, tanan. Na si Rains. Nya make music lang no? Inamiguhay lang, make music. Nya nibuto man ang doing thanks. Muna din to. Dito na din nagsugod. Shout out doing thanks. Ang manager, Nara. Roger Akain. Suryain niyo, main. Sa inyong mga POV, main. Naulo, manager. Yeah. Doing things ba nabuhat to kay kuan to real shit to ba? Yeah. Real shit to, yeah. Firms. Dili. Kung wala kung wala na dakpan ba. Dili to mabuhat. Ano to experience na sa life ba. Dili to mabayaran nung kuan ba experience sa kinabuhi. Kayo. Chito. Pagkayo mo ba? Kayo. Ngi kamo. Kinasi ko na to, si KB ug si Balas pagbuhat nila sa pag doing things. Ako gikan na to, Charles. Basig ng kuan. Joe. Muna may karon 3 years later. Power gyapon. Ba? Shout out KB, may KB, bawlas KB kay. Shout out KB. Clarky. Shout out pud sa imo, Clarky. Nurse. Ay, ba injection ni Nar? B-side. Beside Barakay State. Kuan. Kamo, unsa mo yung kuan? Shout out kay Clarky ug kay KB. Sila ang murag una na mo na connect ni Amer since pagsugod adtong Budit nga ano to?
Nazar It nga nay dito nagsugod ang pop-up then nagpa-event man to sila then dito din namo kami ni Kakarl kay kailan nagidmidaan then pag-introduce din ni Kakarl sa yang brother na si Lucky dito na din si taga event magsabay na din may permit din dito din nabuhi ang players din maldito na din mitanan bisa gobyerno ang mama Bakwas. maldito bisa gobyerno Shout out sa kan, taga gobyerno. oh then mga na din to tanan nagsunod ang mga lakaw then kung pag sugod na mo to dito na din may nakaplano nga magtukod og shop kay para sa mga among mga shoot na mga baligya then dire na din may ito nagsugod og mag-record binuntaga then mga lakaw sa community sa among mga lakaw sa among mga kailang nga mga creative then until now mao na gyapon namong ginalakaw then karon mao pay pagbalik ni Lucky so possible buyon na to balik ang Wild next scene na din sa CGY. Yeah, baby. Wild din. Why you wild din, bro? Kapag gibati murag taud-taud dito sa dugan nga naipos sa laro kayo mo. Nabuhos ka rin. Das mo ka podcast mo ginyo. Nanukad na ba? Nanukad. So wala gi. Karon pod sige mag-discuss kung magpa-event po. Sige, kuhan. Kaya nakabalik si Lucky. Then discuss pa mi sa mga option sana ba. Karon pod katong yung tigpaminaw sa mga shoutout sa inyo tanan nay mixtape nga nasugdan og sabot nasugdan nagsabot to okay na trabaho na namo so nanay mga nahanay nga mga tracks nanay mga kuan so bayo-bayo gid na ba daghan kimig pundo nga wala na nga release sa players so nato yung mga unreleased nga na perform sa event may uban na nga na snippet lang pero mao lagi may plano namo drop na gid sila uslan man nga kompleto tanan na silang Lucky silang Carl so silang kuan sila Lucky, Kakarl din nga kung Kakarl sila kami mission na. So puslan man nga natanan no. Nakabalik si Lucky yan na. Dagan kitag tracks nga ma-drop yun. Kung nice, hindi sana ipapart na to nga na studio dia. Studio tabi. Studio tabi. Sa mga supporters na mo diya, nga na yung mga recording studio, basin ma-sponsor man ninyo laptop lang. Studio tabi. O ka, pa-record mi sa inyong studio. Oo, gani. Para ma-complete na niya mga project para sa CGY Players nga lakaw. Namin. Ayo pa. So shout out po sa tanan no. I am him no. Yeah, Shoutouts pod kang I am him. Pitch upside since day one. Mga nay mga laptop nga di na gagamitan diya, yatag na sa mga bay. Kailangan kina mong laptop karon bay. Balik na po na mo, moment mi. Balik na pod. Og di maguba. Di ba kita mo delete? Di ba kita mo delete ang mga track niya? Bagid. Dili. Copy na namo. Kasi mo ang mga tinuod, ang mga original. Mao. Sige, gani ako. Shoutout po dai. Real shit, mga Charles. Bikas daw. Imo kasi ka. Go. Ang mata. Shoutout mo setan. Shoutout is tanan, labi na sa Dakib na pinalangga na ako o pinalangga na players diri o mga homies niya sa gasa, grabe mo suporta sa mga og salamat sa gapalit permit diri, nabuhi po ni permit diri. Salamat sa inyo. Salamat sa Dilinumboy, Clarky, sa Juan kay Clark, wala pa ko na-remit, Clark. Wala lang. Gamay na lang yun. Gamay na lang. Shoutout, Papa B. Shoutout din sa Limin Silon nyo, sa mga Street Tab, ka Boss Aves. Napalangkay, ang mga perminti gapon. Boss Eds. O, Juan, Clarky. O, welcome back kay Lucky din na nasa Gayan. Nasa gayan. Boss Eds, silent. Enjoy player. Yeah. Maura to, God bless sa tanan. Salamat. Shout out, God bless Gossip. Sa
Sa May 8 og 9 na may event ni Amer, Deja Vu, pull up lang mo to. Yes. Kung wala pa mo naka-register, tuplo ka lang ang link nasa comment section. Yes. Na event na si Lucky Motokar. Kung kinsay gusto motokar R&B, ditso na. Yes. Siyem si Amer. Kung sa'yo gustong maminaw mga R&B na ako, mga tinaguan, motokar ko dito mga R&B nga mga chuy. O, sa man ang R&B, rap na Bisaya. Mag-drop si Lucky og kuha na kanang merch. Tanawa lang. Kayo. Shoutouts kang gawish. Yeah. Yeah po. Shoutout you job side. Shoutout sa mga homies. Shoutout Osman. Shoutout Stolen. Shoutout sa CDO skateboarding. Shoutout sa CDO fingerboarding bod. Shoutout sa bod. CDO longboarding. Skate park. Siya ang longboard. Shoutout sa Daily Longboy bay. Gossip. Usman. Yeah. Void. Void. Shoutout Void. Yan sa'yo. Ay sa, kaning nga topic ba kaning skate park, nauna na lang ang pickleball nga, park da yun. Una na lang yun ang pickleball eh. Park ni, Cagayan ni, Power kaya mga player na rin ba eh. Wala lang yung skate park. Oh, lagi na beauty spot unta to sa ball game. Back pagid do ba? Para skate to. Ikaw may nagbubato. Pero mo lagi ba skate park unta ba? Dinggi. Pinyon na ako ni siya. Pare ko niyo. Dili man nila mapuga good. Asli mapuga diretso nga ROI sa skate ba. Dili sila kabaloon sa akong pagpuga og kwarta diya. Oh. Pickleball kay loho na biya na sa mga Mao gani batika. na ako no. We need skate park. We need skate park. Dagan nga dula diri. Nagay opportunity ang mga bata. Let's go. Para skate bay. So lagi ba ka nang bayan sa skate park no? Sayang. Paliyog lang. Hindi mo dagan kung kunsihal or mayor pun. Shoutout kay Kuan bay, kapitan sa Barangay 17. Kato Cap Bossing. Pusing. Nag-event na ito diya og skate bay. Last year nag-event na diya Walibog ditso ra. Kada gitu bay. Gani. We need skate park po bay. Shout out ka Bus Bobert. Boss Bobert. Jan Bert Takdal. Wala si Boss Bobert bay. Nagpa. Yeah. Mo na ba niya akong kontra? Basin matingala mo bay. Palangga kay na mo ang kan. Kailangan kay skate park kay mostly sa among tapok. Nag-start gid sa skateboarding nga scene, then ang mga gasuporta gikan ba sa skateboarding nga scene bay. Mga first customers, mga first nga listeners bay, first supporters diya gikan sa skate scene bay. Gikan sa una andod karon. Maong kung kulang sila bay, mura gyud pug kulang na sa amuha bay. Yeah. We need skate park. Then skate shops pod. Osman skate shop. Yeah. Pero sa karon nanglan mig laptop jud. Yeah, tunay na bay. Yeah. Laptop. Yeah, sunod na Laptop, bay. skate park to. Para mo. Oh? Laptop sa child. Laptop na lang kay para makahimo kay Kwan. Anong pag nanay skate park? Nasa na yung sound trip dito, gikan sa inyong laptop. So nag-vibe may kajut. So I just have a few questions kay ako ba task ito age gap ba? So every time nga amot lang ni Uy! Grabe. Kita na ako dito 5 years na rin. so ako uncle naman gig ko diri. Sometimes I out of place ko tanawon diri. Muna nag-shave ko karon. Someone like me, mga hapit na mga 40 no, kapaminaw ko sa inyong sound. So siguro swerte na lang siguro kay tanan man ta musically inclined pero nalanjig ko ka ng certain preference. Dahil kung napansin sa kagalingon sa walay hinambog, kuha lang siguro ko kanang paspas ko pick up ba sa sound. So dali ra ko maka-pick up ba sa sound sa Batanon, Tiguang or any era. Pero sa mga bass sama sa ako mga kaedad na ako or mas bata pa ninyo. Pag yun ka dungog sa sound bitaw.
or somebody ba nga naana silang sa 60s or 80s bitaw. Describe your sound dayon unsay makuha nila sa CGY Playas. Yawa. Ay, sorry. For the streets, eh. Yawa mo, music for the streets, eh. Tanan, mga bugoy. Isang pagbutan ganyan, palangga kasi yung mga magpapa. Maminaw na mo sa mga. Eh ano, para na sa tanan. Yung mga hotdog, ay mong sudan kay hotdog. Maminaw na mo sa mga. Mura, yapon, para ni sa tanan. Basihan nasa unsay kwan sa streets ba nga lakaw way tunay na tanan bay. Kung dili ka ganan sa mo, dili pun mi ganan si mo, bahala ka diya. Mugani, Gabuhat mi gasolina para sa mga galingon bay. Legit na lang lyrics ba? Gasolina na sa mga galingon bay, nan gama na mo nga bay. Bernara, Di na mo andar kung walay aso. Di na mo andar kung walay aso. Yeah, Ano marag. ginauna? Kaya siya may mag Ha? CGY Playas ang way para ma-express bitaw sa mga kabatanunan nilang mga ginabati, then makita din lang yawa nasa gispit ni Charlie bay akong kaagi bay. Loyal sa lima. Oh, ano? Loyal sa lima. Pero pasabot atong loyal sa lima. Lusi to ano. Dili to kuan bay mo na tinuod bay. Lima na. Mga sa na. Lima ba? Og ako makabot sige ko sa mga lyrics nila Lucky sa CGY Playas nga kung unsay mga lyrics nila dito murag kaagi gyapon na nila murag gyud gi-express ra gyud gyapon nila ang lakaw sa CGY tapos ikaw nga taga CGY murag makarelate gyud kayo gyapon ka una nga oh legit gyud gyapon kay na siya dili siya nga kuan lang kanang labod lang. Shoutout day kay sa YouTube na mo na-drop na ang Cave Town yung music video. Tanawa lang ninyo. Hindi na mo sila Di ka na sa heart. Di ka sa mga Yeah. kaagi na mo. Check lang si GY Player sa YouTube. Kaya lyrics nga bye. Kuha na sa Chara, Japo na sa Ikaw ra na. Wala Mugali, pero kanang binuwang, kanang, sa makarelate lang, pero sa kap kay ko ba, basta bye nga lyrics. Lagi, Sinungaling. Sa pang ko na. Liar. Asawa na. Fake chain. Wala ko fake chain. Ako, ipakiwan go. Wala pa dito na drop na eh. Ipakiwan ko niya sa event guard. Ano mo dyan? Fake chain to. Lagi na pero sakto sad. So kana kuan lagi na siya ni. Kana lagi base na ingon nga. Kana tanan na mong lyrics kay kaagira na mo kanang mga experience, mga nasulayan, na lagi dol tanan gid nga kaagi gid ba. Kayo. Mana lang. Pwera na lang anang kuan, ang mga lyrics di doing nga kanang pangilog sa babae kana kap. Dili, di na tinuod. Di na tinuod. Mga palanggayin yung asawa, palanggayin yung kuan. Palanggayin yung pamilya. Ang ganyo ang sabi. Bawang tinuod mong lyrics kay Pagawas nga kwan bay. Mixtape. Ang gihatag na beat ni SP. Shout out SP. Yeah. Yeah. Dati nyo na bay. Grabe kayo nakap. Yeah. Sulat lang may na. Tinuod mong sulat kay kasulat mi on the spot bay. Dili may gasulat sa kwan. Dili may gasulat daan mo. On the spot. Kapi na sad. Pangbubo na. Sa tinuod lang bay. Oh. Wala pang kwan. Kung tunay ka bay sulat ka on the spot. Dili pwede ra mga diligod. Kayo tinood na Para sa ko lang, para sa ko. Ako Charlie ba nang record scatter na way sulat dito. Pagsugod pa nila sa wala pa siya po. Dito pa sa Nazaret. Tama. Sa Carmen Kauban pala ko ni sila sa Mas tsada mo sulat ka. Scatter ka uno. Nami istorya nga nag-record mi sa balay sa una nga kamulong record ni YG sa yung verse nag-brown out. Yeah. Power gito. Padayon gyapon kay Ana ka. Padayon gyapon mi adto bisag brown out kay wala man napalong among laptop mo nang kailangan na mong laptop karon. laptop sa una tapos kakarl. Mao. shout out Alcohomes. Alcohomes to bay. Shout out Alcohomes. Katong medyo guba-guba nga dalan nga part dili katong tsada nga part. Ako lang iklaro ba. Sa hood part. Oh, ano. Sa gito part. Yeah. Ang makuha sa mga tigpaminaw sa CGY Playas by kay kanang swag nga mga gikan sa mga lahi-lahi nga lakaw sa mga tao ba kay tanawa ko mga kaubang karon dili ba na mga swagi Pero swagero. Dayawal. Tapos natatiktan.
Atasmatic. Atasmatic. Muna, suwag ug ka ng abi nimo og tanawon minimo nga og di ka taga diri basig mga tuwa nga taga New York mi ba. Agura tubog. Duwa na New York or LA. Dito Los Agura. LA pero ang swag pang Philly. Mao to siya. Next. Taga LA pero Okay, another question. So, aside sa sound, distinct kay ang looks sa CGY players probably comes with the territory kay Morag The Cave palang daan, God Bless Gossip palang daan. So, mas sarag itong madunggan na mo straight sa inyo. Okay, aside sa sound, please describe the overall visual and aesthetic swag sa CGY players. kuan naman ang amo dili maningon ka kanang maawat sila na kay sila tanawon ba dili man sad kuan na siguro mix lang siguro kay kasagara ba dili sa mo gid nagi background sa ukay so aside sa like sa overall gid na mo nga look mali kuan na gid siya ba mix na gid na siya sa mga butang nga ganaamit ang mga pangsuoton mga kuan mo observe na mo kaya kuan gid fashionally inclined gid mitanan Fashionista. lain sad kayo Digid gusto masawayan kay pag binulingit lugar mi magkuan lugar makitaan mi diha ba so murag naay murag kuan ba samot pa taga dakib pagid Kuan gyud kay ang dakib kay ang kung walang dakib bay wala sila puro mga maawat bay. Tanawa kana lang ipang suot bay sa mo nang ikan bay. Mo nang sinyuan na bay. Man, og sa mong nabantayan lahi ra gyud ang dakib atong first years niya og karong ika third year na bay. Sa atong first years pa medyo gagmay ba mga batanon nga imong manotice kasagara mga ni kay mga kaila ra. Then karon pag mga second ug third year di din nimo nabantayan ba nga tagan mga estudyante ba mga batanon pa na nila ipatanaw sa kamera. Mana sila kalitrag panunga bitaw nga yawa Idol na sila. nagyapoy nakasubaybay di gyapon. Yeah, mana influence na siya guard, influence. so okay kain bay Influence na influence. Influenced by Swag Tycoon. so Yeah. kay Since by ang players is about lang gid sa since kami man tanan bay kay ang amo man yung mga lakaw kay dam gid permi sa street bay. Dili lang ingon sa istorya sa atong mga sunata bay pero tanan ni bay real matod pa sa gingon ni Charlie real shit yun ni siya bay. Then so now kung kuan pud bay tungod pud nga kanang murag boto sa ingon ni Amir nga influence bay since kami pud na influensyahan naman pud mi sa unsa among gusto bay so dili ba ita may nani kung wala ta influence di ba Kayo. so atong Kayo, influence kayo. bay nasagulan na pud og passion so nani na players gid siya bay Na-influence na-influencehan gyapon mig mga impluwensya pero kami ang nag-level up. Munang nagya po may ma-impluwensya makaingon po ko nga makita nimo nga mga chuy na gid tanan ana dia tao nga nakapalibot sa mua. Wala ba nagpalibot sa mua, palibot na armo chuy na pug ka. para matakdan sa kuan visual aesthetic Di man may hangulog suwag diri dapita. Pasahan na mog aura. Panangit sa yung mamalagi daan. luwog Kuan pod kanang mura ni siya mong pag-express sa mong kaugalingon ng mga gibati, lakaw ug mga emosyon ba nga paagi na mo sa mga patik, paagi na mo sa mga pananina, paagi na mo sa mong barog, inana ba? Kay kita tanan naman tayo laylay nga magipang-agian sa kinabuhi ba eh. pakita na yung patiktan Mo ni tanan. Pakita patiktan. kita patikpan daki mo gasip aray ko Ang latest. Ang latest. Kasi nagtato. igom ka na mo naman gadjut Charles naulaw mong gana Ito pa man ba? Mangutana ka mo ba? Basta mo to kay lagi Ay, gini dapat pumunta. naraw Okay, isa lang sir sa inyo mo tubag para ni sir collective naman siguro. Kuan kanang
dili ninyo least favorite song ninyo sa CGY Players. Ala, dapat nakikita bag. Kasi gusto mo to bagani. Bi, daggan may ginigtukar nga na himo gid ba pero dili sa ingon nga pasakay kay either nakakuha na nga truck o wala kuha na nga truck. Wala ko like, ako lang personally wala ko kanang marumengon di ug gananan or di kay na ko siya favorite nga kanta ba or tanan gid namo either release to unreleased banger gid siya para sa kuha gid ba. Kayo. Dili na pasakay kay atuang tapok ka pero kuan lagi ba? Nasa kuan lang pod. Kabalo mo kadugos yung lyrics. Pinakauna. Unsa? Pinakauna ni mga ganan. Doing things mo may nagsugod sa Yeah. tanan gid. Gani nagulan pa gid. Oo gani. Oh. Pag-shoot. Kasi balas kinaka-overall nga ka-hard. Oo gani. Tara, saksi sa ano. Ako oo. Nagkita mi sa Barangay 40. Uwan pa to, ning wala pati ulan. Niya shout out Carl. Ana, sugdan na. Then si Carl kay murag kanang giset na rin niya dito tadapit sa kuan sa kaning naman to murag katubit ng kalibangan mi taw kuan mi taw. Ang libangan. Oh, katong van dito bay wala pati tae adto bay. Pabrihan pa. Ito so nami music tapos gipa-play lang niya. Gi-video lang dayon og kining choose agad mga video kung tawag ito. Tapos GCA to, GCA ba? VHS. Oh. Oh. Double clip Isa sa para sa kuha. Oh, shoutout mo GCA. Katupod nga video sa wala pa nawala ang GCA. Kay nawala naman karon. Wala na. Nasapon pa to atong sa kuan doing tangs nga video na sila sa sulod. Nya kato kay nag-ulan naman to. Shoutout GCA bay kung Wala gito ginang gi cancel kay nag-ulan. Usa sa akong cancelahan ni kay ditso ang lakaw ba. Wag freestyle gyud sakto gid ang gingon nga. One on the spot. Nya ditso ana freestyle. Okay, laos gid bay nga mo nang Natural gid kayo pod pakita pod ginawa sa Aron nga sa ako mag-record, saksi mi na sila. Natural pod kayo sa kwan sa dili lang siguro sa style ug sa looks pati pod sa music. Natural kayo sila. Natural yun ba? DIY tanan, freestyle, raw kayo Siguro ba? sa uban katong mga wala kay sa mo murag naman ginay murag ka ng doubts pero kung maila gid di mo ba para sa Kaya kuha maka-vouch gid ko kay naila magiging ako sila. Legit gid kay sila ng mga tao ba. Mga suko na yun ba? Maibog kay wala nakasabay. Mauman. Magani, sa street gani gakalat. Sa street gakalat. Pinaka-paborito. Pinaka-paborito na ako kay Cape Town. Pinaka-paborito Yan, na ako so- napunta mo, Cape Town. Kada tanan bay, release dili may makaingon bay kay since wala pa man na release maagi man na sa mga tropa bay. Ma-check pa na mo na. Dili bay, dito sa Gubat. Shoutout yun. Shoutout MC Ted bay, Cebu. Shoutout Cebu. Dito sa Gubat bay, power ito. Power tanan. Kumbaga og gapaminaw ra mo sa mo kung namo sa lahi nga lugar bay, ingnon nato nga tagagawas mo ng CDO bay. Namoy mga kanta nga wala ga kadunggan nga wala mo kabalo nga murag dagan na nakabalo diri nga kanta sa playas sa CDO kay wala man na drop. mao gani. Pero nana siya sa group chat sa mga amigo, mga homies, mga unreleased na mo bay. Mo lang ang usahay bisag wala sa YouTube bay nami to karon nga mga kanta nga May makabalo. nay mga power gyapon sa crowd nga na. 50 cent pod galing nga underrated. Sa to Doy donuts so kining iwoks kinups gan. Kato. Dagan ba ato na i-release tanan. So sa mga kwan ba since nakabalik naman si Lucky, then mag-release man yun. So basin straight na mag-release namin sa mga music video ba. Open me for sponsor ba sa mga music video ba. Ato nang i-plug. Gusto mag-shoot. Ato nang i-plug ba kung unsa yung gusto ipa-plug. Tapos sa kwan pod ba si I am him pod ba kay kanang suporta pod jud kay gid siya sa CGY Players bay. Kayo bay sa kanang dagan biya ga vlog sa Cagayan bay. Pero kanang sa I am him bay kay kanang nagid siya day one sigid gyapon kayo siya. Saksi gyapon siya sa Nazar 8 pa lang sa una. Yung job site ba sana kayo? Job site. Oh, shout out sa iyo I am him. Yung job site po. Ano yan? Oh, yung job site bitaw na sa una. Yung Then- si Duwin siya ginana kanta. Sa Duwi pungutan siya ginana. Sem gana kanta bro. Char. Kuan kay Antinol legit bay. Pinaka tsada na nabuhat sa sulod sa players kay katong
Agura kay. Yaw. Agura bay. Nagapasaks kay bay. Shout out sa mga taga-Agura diya, bisag dili taga diya. Ayaw ko ninyo Tolisa, paliw. Ayaw ko ninyo Tolisa diya. Kaning kuan. Amot lang si Iwok sa nagsen naman sa ato kulit. Ana sa story ni mo to. Di man ganan si Charlie sa beat siya, di ko kabuluhan nga beat dad bay. O, duwi ba yung makasabay. Ito si Duwi ani nga lagaw. Mga guro, schema sa Salamugad to, remix to. Remix. O, ganay si Charlie kay Kwando siya. Paspas na dulo kayo. Karat kito kay. As Duwi na lang. Ganaan Duwi ani. Agora. Sa mga ito yawa, basa. Mo ganito unsa man Ganaan si Duwi nag-perform na to ni Agi. Kulang na lang palungon ng mic. Kay, di na siya mo kanta. Nato sa YouTube. Pag-perform na wato ba nga naka 7-Eleven bay. Yeah. Agora. Shout out 7-Eleven pero mo resign ako diya. Shoutout 7-Eleven Uptown gitrabaho ni Dewey. Resign ako po Agri. Oh, shout out 7-Eleven Masterson. Oh, sweldo na ko diya. Sa pag-absent. Boss man. Sweldoan ko ni Roger Akay na to. 1 loy yung karilibo ato ay. Bakit? Sinsya kayo. Sinsya kayo. Unya, Paggan kato nga panahon ba pagtukar na ko ato wala na ko dili na ko ganahan mo tukar ay mo kanta to kay halos tanan tao way kabalo ay kasi sila na kakanta wa. Yeah. Wala tao ka. Wala bay lamay ka sa feeling bay. Kasin. I love you Kasin. Kasin na ako Kasin. Kasin ako na si Tristan. Gusto mo maingon si mo Kasin. Power kina na tao bay. Kaya naka 7-Eleven mo tukar gyud. Ipaadto, gibungos lang yun na mo para makatukar si Iwok sa si Kwan Duwi. Kasi si pasakay kasi. Para makuha ng crowd sa tao dito ah. Ma-enjoy mo sila. Pero salamat ako sa Nayad Dubai na event. Love you. Much love sa inyong tanan. Love you. Ano mo? Kuan ko Yung man, Roy. unreleased ni Ewoks. Katong untitled kay ano to? Dewey. Dewey untitled, Dewey. Untitled. Tapos kay Lucky pod. Zaman to. Open title. So ito. Duwi kami na suya. Kaning Dili. Sa kiti title atulak. Duwi ka po. Duwi. Boy sa lagi. Oh, bossy o katong love song ba katong Fine shit. sa sulod sa gawas akong pabutan. Bastos. Nakoy Bisaya mixtape padulungay bay. Hulatin ninyo. Tapos Louis Carte. Madunggan na ninyo tanan pag mosubaybay mo bay. Like and share and follow sa The Cave bay. Uusay na The sa live Cave ni sa Ogi. CJ Players. Uminaw mo sa live ni Ogi. Narito tanan. Nasa Napod sa Reels sa FB, Reels sa IG, TikTok ni Ogi. Wala ko baluan na may nga na. Lawana. Then Pero man, next. Next question. Okay, namagid mo yung mga tsada kay nga mga MVs, no? So, mga utana ko, each MV, please, breakdown unsay nahitaboan ning adlaw like ato yung gibuhat yan yaman naman to sa doing things, no? So karon na po Cave masyado Town, na mainit sa labas. Init sa labas. O init sa labas. Diri ka Buntugard. Okay, Rogad gusto mo kay gani. Gahawir og duha ka Please suga. describe the music video and ang the song mismo. Unsay pasabot ani nga kanta? Charlie Food. Kanang okay to giyon sa ito Charlie. Giyon sa sugod ato gali. Kuan nagpag-shoot or pag-record. Pag-shoot. Ay pag-record sa Pag-record na to kay niabot ng watog galit kay. Ito kay ay ano shout out day kang Yang Nitro si Jolo bay. Mo to siya nag-produce. Siya Yang Nitro beat siya naman ata to Charlie pag-record na mo sa balay di ba? Pas ko ato buhin to na ako sa kuan sa pag-interlude bitaw. Oh, okay naman to switch beat. Ang init sa labas. Unya, taod bay, ug maminaw mo sa init sa labas nga audio bay sa interlude sa switch beat ug maminaw gid mo tarong madunggan ninyo didto, madunggan sa mic ang tingog sa akong kama adto, yung kama puthaw man adto. Nya mag mga nana ba kamulong kayo. Ha? Nag-print salita. Kasi moto unya moto muna kapahit ato kama kay madunggan ni siya sa gawas
Madunggan niya sa mic, madunggan mo siya gawa sa kwarto. Huwag na'y tao. Unya, masa ito, Chal? Pag music video, Chal. Pag music video ato kay nara may diri sa cave bay unya natay mga dira sa atbang karon ko nang balay diya kay gabi naman to unya nihimo pud mig eksena dito sa murag tumasako man to Chal no katong murag ali murag kato ba oh kato nay mga graffiti ba nya mga homies pod na to dire makita man to ninyo sa video kinsa ang mga homies ang nadito bay. Sino medyo ang init sa labas langay-langay sa tunamo na release bay kay mo lagi magduha-duha ba. Pero sila Charlie sure gid ato nga kanta mga ganahan gi sila adto. Ako pinakauna kay medyo duha-duha pa ko adto. Sa init sa labas. Kay mo lagi madunggan mong utang anang ana sa kama ba. Explain your verse. Kato. Tagalog mo si Charlie ato. Kuan to kay kanang sa tawagan na dili ka magpakuan bay magpahikot sa imong kuan bay sa palibot bay dapat buhatan yung gusto bay kung magpahikot ka bay wala mura kag iro ka bay di ba iro magani ka ibuldog na lang mahalo na lang nga iro ha ang light kang isa tong light DIY amo ayon sila amo daw tong lights shoutout nimo Cave ikaw ro ginakabuluad to nga ato dito amo dito ro oh lagi init sa labas unya ang Cape Town kay shoutout nimo Dan Dangerous shoutout Dan Dangerous Films lag ko to paramdam ngi Nasa YouTube ano na kwanto siya bay ako gani ang plano man mo ito sa ang plano mo sa Cape Town at itong MB kay tungkol kay Cape Town man mo man to siya mo last nga MB nga kompleto mi nga didirito na mo gibuhat sa The Cave nga sugod sa gawas padung sa sulod niya kay mo man to ang debut rap verse ni MC Renz. One take na to bay One take na to kami sa video bay. One take. Doha lang kalahi nga camera pero one take to tanan. Basin lang makaingon mo nga. mo gamo bay Sa lagma rami ba? Ingana gid ka easy ang game sa mga kay. pakaingon kag sana all Di na ni Loki. Oy, naman na istorya ato nga mga pag-record ba. Istorya men. Istorya. paano man gyud mag-asawa ba dili mo magkuan bay mangita pagkuan dia May pa lima-lima na lang ba? Mo to, basta mo tato lima-lima na lang yun. Panington tana. Ibis magkaon, gayno ra buko. Lemonade lagi ito nga blue. Panington tana yung inom tag. Blue nga lemonade ko, di ko kabuko. Pero kato, first time ko nakita ko nagbuko siya. Kato. Lemonade na yung inom nun, pero first time no, inom siya buko ato eh. Bukot kaya. Pero Charlie pinaka-power na to kay isa kuan nagsulat sa logbook. Ballpen ay kuan din pentel na yun. Pentel pen na Dubai. Nato yung nagbook kaya kadagang kay lyrics sa kinsa rin puli-puli sulatan dito ba eh? Bandal ni Ero. Napuno yung kuwan. Bandal ko yung kuwan. Chuluks. Sablitas sana. Di bandal ni Chuluks dito. Di dari ito na tao ba eh? Shout out sa Chuluks. Next question. Shout out sa Chuluks sa Lapasan. So, kuan man The Cave, God Bless Gossip, no stranger to merch, no? So na kuan sa baka nang nalihian sa apil lang si CGY Players. So, pila na ka merch ang na-drop sa CGY Players karon and namoy sample ya pakitaan maybe. Istawel mi gabi kinagkan. Show us kuan and take us through the design and process sa paghimo ani. Tawel nga tulo ka bukang logo imbis kay duha ra. Mostly among merch gikan sa
para sa CGI Players kay gama na sa Golden Prince way. Yeah. Your local screen printer sa CGI. Oh, tara guys, recent works. Ano siya? Mga tong last event. Yeah! No, 2x. Mga tong merch nga gidrop atong ani Wala pa kayo ng barat gani. sa The Cave. Gani. Wala barata yata gra. Diretso no. 2x. Excel og 2x ang nabilin mo. Saya pagkabili. Imo na mo na. Gani. 2x yan. Printed ang size na bro. Yeah. Last isa na ang nabilin ko ano eh. Yeah. So para na sila ano. Oh, kato lang kay mga one of one biro. Pang crew lang, pang crew. Take us through the shirt nyo. So, ang t-shirt kay nagyapon may inspo sa design. Then si Kuya Carl ni Liok sa tanan. Forward lang din na sa ako ang mga mga kinahanglan nga mga pang-edit, pang-liokon. Ako rin ni print sa tanan-tanan. Then shoutout kay Ogie, among financer. Yeah. Cash manager bagid, manager, Manager, financier, all around. shot code. Kung gusto mo nga, ipasabay, ipatukar mo yung inyong event, dili na mo sa mga sabay kang ugi na yung ugi nyo ang yun. I-book na kayo. Sa player So nakoy pangutana. Since mga talent man no, lagi. So pila man ang kuan day TF sa CGI Players. Pang siupaw. Kaya mo lang sa kuha, sabutan to na. Yan ang dai. Sa chat lang, depende kung unsa kalayo. No asa. Kung sa kakatropa. Yes, ay. Kaya mo lang sa kuha. I don't skate sa IG. Apil nang ugod sa kalamiang siupaw sa inyong area. Pero ako hindi ako lang siupaw. Kapila po na modern. Pero ako ipabuton gyud. 10k bay up lingaw na kami 10k. Wala pa na ilabot sa bakwa na. Wala sila ba ang gimaw? wala pa na ilabot apil pero pwede gyapon. Pwede gyapon apil na ng puyanan akong layo kay. 10k bay Ay tol, kumidya na to. PM lang sabot na. Kuwasan, ditso na. Modern. Kumidya na ba? Hindi depende kung unsa kalayo. Kung diri ra, masabot ra. Dagan man mo sa Wala na. Kaya ra. This village ba? Pwede ra. Tagaan mo 5 bilas sa hula, igo mo yung sa mic. Uli na rin nila, ano? Okay ra Dito na Sige lang, masabutan ra. Ano, uli na ko ya. Dili, igo lang ang full bisgasi klase nila yun. Okay ra ba sa kanimo? Sa ko, ano dito? Sa ko okay ra pang modern ra ko. Pero ug seryoso ang storyahan bay. O ang inyo masabutan ni Ogie, sigurado ko mo magid ng sakto nga presyo bay kay sa tinuod lang. Og pananaw sa mga mukuha sa mua nga di man na sila ilado kay wala man na sila yung mga daghan nga mga numero sa bisag unsa. Wala may ingana inyo unsa inyong ginapangita bay pero na may community, na may mga supporters. Yes. Ang among impact sa among makita sa hip hop ay sa music ug sa community bay makita mo man ang among ginadala bay mo na siya ug ang among ka-choice sab no Actual ang viewers eh. akin ako lang among mga tukar makita ninyo kung sa kabibo o bay nana ra pagawid sa syudad kumbaga murag yes ay among mga syudad to since day one among mga gig wala may sukad gimingaw wala palya kumbaga maog yun munang kung usahan yung masabutan ni Boss Ogs mugin ng sakto pero mas kada og sobrahan ninyo kay siyempre na po may pangpalit og mga tanduay niyo di mo magmay wala may laptop di mo magmay sa inyong gibayad ditso na makapalit og laptop among laptop dilichar na mo Pag gaming, kung may laptop, resign na ka din. Yeah. Kung may laptop, resign na ka. balik na So, ilang scatter na laptop ko? Kanang TF. Kuha nga, dili lang talent imong gibayaran.
Experience po Bayaran po din mong experience, ang dugo at pawis. Gani. tayo. Ang imong gibayaran gid ang time gid ba, ang time. Labi na sa So kad driver. pag start nila, yun sa ilang gi kuan na ba, yun sa ilang gi sacrifice para ana. Then Ayaw ba sa asawa ba? Oro, giaway ro siya sa asawa. Okay, pangatag gibe. Tay pangatag. Pero TF, para compensate lang, talipay gamay. Sa driver po gay. Sa driver, sa tubil. Sila kikilan ra pud. Lagi, mapasikat Kung ang buta kung dito. TF Ray sa butan ba murag di man pud mo namo dili may mga tao nga kilkilan na mo na para makaingon Ah, na. dili. Oo nga murag bay suliton mo ginamo inyong TF bay. Kabalo man tanan bay. Shout out Davao, shout out Malaybalay, shout out Davao, yawa. Iligan, shout out Cebu. Bay nakalatag na media tanan kabalo sila nga sulit gid pero may ang bayad basta na CGY motherfucking players ya. Proven tested na sa ako, proven tested na gid pud sa lain lugar pud dati. Kapila mi nakabalik sa Davao kadua. Ayo. Nanay kuan mo. Nanay murag shout out Red Ways Oh. silang Alfie bay. Kay naman tani nga topic pod nga TF pod kami pod ug magpa-event mi amo pong kasiguradon nga matagaan tanan bay compensated tanan balag magpa-free show mi tanan artist nga nadia bay mabayaran or mapakaon or parehas no mir no Malagi dili May mahay nga yawan, itukar mi na ni nga event, tas wala mi na daw bay. Samo, tukar ka sa mong event. Lingaw kay ka sa crowd. Lingaw pa kay ka sa pagkaon bay. Napa kay mabulsa. Lamig itong pagkaon bay. Tay boss, sakto gid daw. Lamig itong foods. Salamat mir. Yeah. Salamat sa nagkuan, sponsor sa foods. Salamat po sa nag-sponsor itong last na mga event bay. Si Kuan SP. Yes ay. Next event. Next event. Tingnan niyo. Abot mo, niya na, pag-question na ni IMM. Bangunat sa amin. Gold Town. Okay, what's so may cook up sa inyo soon po the coming months or next week sa may lakaw sa CGY Players? next week sugod ba yun? Ano yung mga kuan roll out? Next week na gig. Next week, ang kuan siguro sugod. Para sa event sa kuan sa 28 Jan anniversary event sa CLC Studio Loco Scripts, then tukar mi ana nabot si Lucky siguro ana. Si Lucky ang may palabi. Tanawa. Yeah, Unong tanawa lang taon. Kanang venue Braco Bar April 25 Sabado. 100 ang entrance. Tagit sa rito bro. Anda mo tawil ana, tawil tubig. Men, karang entrance bay, dili na to na siya dapat baraton kay tabang na dili lang sa nag-organize bitaw tabang po na para sa mga artist o sa mga umaabuti pa nga mga event kay kung permi ta libre tanan bay kato wala madato sa tuwa guard Wala wala na na libre. bayad gyud tanan maong na TF na entrance na pangkaon na ba kay kung libre lang tanan lisod kay na guard kay gani Di na to mag-libre Bagay, ka no? na. Chicken, no? Entrance na to. Nya, naboy event sila Amir katong sa kuan. Napod ni Kwan, pop-up event, Deja Vu, Flea Market, shoutout sa Kwan, Apartment 1, May 8 ug 9, kami doon nagdala na ni Ugi. Shoutout sa mga taga dito sa Apartment 1, kay gisugtan mi nila, Salamat magamit sa sila spot. Then kung gusto mo mag-merchant, PM lang mo sa Deja Vu Flea Market, fill up Yeah, lang mo yeah. sa forms. Then, yeah. Ay, na, libre t-shirt po sa 1 t-shirt per merchant. Libre na, apil na sa inyong registration ba. Why mahay? Napod may gitrabaho nila Amir nga event June. sa June. Ikaw ringon Mir. Yeah. Shoutout sa kwan, komunidad, ila Noah, kay gitap na nila Gold Town Production by para sa Fit de la Music nga hip hop stage. Yeah. Kami lang gitap para magdala sa hip hop stage. Then, yeah, tanawa lang kung saan. Kami manghawid sa hip hop stage sa Fete de la Music bay. So tanawan ninyo sa mga buhaton na ng mga lakaw. Power shout out sa mga artist nga last minute na namo gi-reach outan bay nga G sila diretso bay. Dali na kayo, Juan Colawira, Jiritsu. Gayo, wala tayo ninyo. Wala ta po ninyo nga ang comeback nga show. Nami ginaluto nga comeback nga show nila Yeah, kay Boondocks ganarod. bay. Among plano kay hanay na tanan. Yan eh. Salamat lang mo, like and follow. Makuha ninyo ang mga updates.
Mag-drop sa kong mga MV, mga kanta nga mga natigom na ako atong nako dito sa outside world. Paabutan ninyo, napo ko unreleased nga kanta nga gi-release na mo sa CGY Playas karon. Anong bago ang title? Paminawan ninyo dito sa Facebook aron mo samot na ganang views. Makakwarta mi. Salamat daan. Kasi nag-edit atong anong gawa sa atong pagtabo ni Lucky. Ay katoday, katong pagtabo ni Lucky. Ako Si tanan. Ugi, nag-edit ato si Ugi. Tara na si Ugi ba eh. All around all around. Mane. DE. Ato yung po na i-drop karon. Ato na i-vlog. Ugi gipitig DE mo ay. Nabot vlog ni karon nga adlaw gi no. Na. Dili Okay lang si Ayam Him, dili mo wala. Paabutan ninyo. Dili yung vlogs kuno na pag-function. Paabutan ninyo ang mixtape sa CGY Playas, ang mga event sa CGY Playas nga tukaran namo, mga merch nga mga ipamaligya. Makita mi ninyo sa dalan, o bisag asa ba ka nga galaraw-laraw, panawag lang mo. Yes, ay sapokon mong Charlie. Motor-motor pag yun, biker nice na tanang tao diri. Aper-aper lang ta, aper-aper. Okay, lastly, anything you guys wanna talk about? Wala na to na cover. Mahal na kay Crudo. Pabsi na ninyo, please. Mahal na kay Crudo ba eh. Pabsi sa ninyo. Shoutout mo KB. Ali na diri KB. Tanawan ko sila. Ina na bra. Ali na diri KB. Carl, pag-book na Carl. Sito si Baton. Carl, pag-book na katabuhan ka na mo June na. Happy ng birthday ni Lucky. Let's go. Carl, lupad na Carl. Tara, naglana na mo Carl. Pero pag-book na gid. Real. Laki Bundoks nga merch. Napoy padulungay Laki Bundoks nga merch. Pabuta po ninyo. Dili na mao. Pabuta Dagan kayo, may i-drop karon ulapi. Drop daw talan. Na-drop na cup. Abi si Tesla, i-drop na na mo. Pwede mo, suporta mo sa dili lang sa music. Suporta mo sa merch, sa lifestyle, sa kalihukan bay, mga events. Naaman mo or wala sa mga share, mag-share post sa namo bay, mga reels logo. Ana, suporta na bay. Small support, pero dagan kayo, dagko nga support. Kung gusto mo trabaho ta. Golden Friends, pa-print na mo. Kung saan yung gusto, i-PM lang gamer. Let's go. Shoutout sa mga merch, good. Yeah. Kasi tagang kuhan, shoutouts kang Greasy. Greasy Ayo. Greasy gani. Napon na po yung mga kuhan po, na po yung mga arrangement po. Nga, gamay na lang kulang para mahanay. Shoutouts sa DK po. Nga yung crew. The Kitchen. Tanan homies nga mga rapper nga suporta sa amo, suporta pud namo. Shout out. Ayo. Shoutout sa kan sa Trono sa Oro. Shock G Loco. Usak Giloko. Shoutout po do kay Skull Reaper ay. Trono sa Oro manang kan rap battle diri sa Rap Battle League sa Cagayan de Oro City. Suportahan na kay diagi ka ng mga katapdog. Suportahin ninyo. Naong batos na rin. Salamat ka Didel. Salamat ka Didel na nakuha na Kuha na lagi na chok pa gidyaw. yawang. Salamat ka Didel na organize ang kagaya na nakita nila na isa yapon sa kwan, isa yapon ka banggitan din sa Cagayan. Yeah, mga to. Salamat sa inyo tanan. Unsa ba next? Event sa kwan mo. Mama na nila. Itong event sa Ampi. Awal mga ito. Pero itong event sa Ampi. We're gonna wrap this off. Hindi na to Salamat sa CGY Players. Sa Sirina, no? Ay, shoutouts OBC. Shoutouts OBC, Stolen, Usmin, Gossip, syempre, The Cave, Frank Third World. Frank Third World, gitagsaan may kuan gear ni Kakarl Carl. Shoutout sa Mua, Culture Kids, Orokro, kana SBC Worldwide, tanan na.
Shout out Gawi. Justin Rub pangalan sa Facebook. Papura kang lyrics do siya sa personal. Pailoy idol. Yeah. Sana. Shoutout mga kan, tropa sa graffiti nga scene, Oro Crew. Shoutout 247 Murals, Kuya Els, kung magpabuhat dito mo mural na may spot or na may shop nga gusto patirahan og mural. Dili lang na siya sa graffiti lang pero isa sa inyong request ba, mutira to Shout siya. out Justin Rub. Shoutout kay Kuan, kay Kuya Kevin Espot. Choi. Shoutout sa Blue Drip si GY, narito mga graffiti materials ito. Shoutout kay Clarky. Clarky, taga-urot og vape. Clarky nang conject pa sa Madula. Mo to mo tigpitik. Mo to last night pitik 7. Will be Magawa siya kuan bay. Bagong nga tao gyud na. Bago na ko nang gibuhat na mga kuan bay. CSB bay. Crackside brother. Yeah. Ako latin ninyo bay awa. Mo real ko. Dili kuan mi ana. Duo. Rockside brother, yaw. Ayo. Kayo. Oh, ano agam mo? Shout out sa akong supervisor. Ano to? Resign ako. Kita ang drip dia. Eh kano? Ay, sapatos. Kamer ni kamer. Oh, kani kamer ni. Yan yung brand bay, kani. Dili ko dito ba? Yan yung brand, kamer ni nga brand, kani. Yawa, Amiri. Shoutout Kakar. Shoutout Frank Third World, Richard Sad, I am him. Shoutout si GY, Cagayan de Oro City. Shoutout Tanan bay. VC. Busy. Ewoks. Uy, salamat. Bugo. Ay, shoutout Opol, padulong sa Bugo. Kana noon. Cool. Kana po. Isto west makalag mo. ah. Kayo ka. Shout out. Pwede po, dapil bagat tatlon. Dani, kung kinsa ni siya. Kinsa na mo? Sa'yo na. Kinsa na? Happy 420 daw. Happy 420. Happy for 20. Happy for 20, kaya ni siya. Lawa lang. At mama. Shout out Ayamim. Day 1. Salamat sa pagsuporta Permi. Kayo, salamat sa inyong Pastor Rugs. Salamat Rugay, I am him. Salamat kayo bay. I love you. Nanaw news daily man natin. Yeah. Sa pag-support sa konso. Sa konso. Sa lalaki ato, di ba? Kayo ka. Mindanao is dili bay. Basta dagan ba kami paabot lang mo. Kada adlaw may kaplano para lang masayod mo. Wala may nagbinugoy. Kada adlaw kaplano lang may sa mga buhaton nun dire para mulambo tanan na eksena sa Cagayan de Oro hip hop. Yeah. Go town. Shout out sa Calvirana. Shout out. Dili magkaon sa bangko. Shout out 7-Eleven Dewey. Shout out. Shout out. Kids para sa OGMS, uy. Amigo sa CGY Players. Shout out daw sila sa mga kuan. Ano ang mga amigo? Shout out daw sa kuan. Pero kami gawas may ana, wala may ana. Ako ba lang, kamo na bala tagna kinsa sa ila. Shout out. Pandiya, kay Kasin ako, sa akong asawa, sa akong anak, sa akong papa. Shout out sa inyo tanan. Salamat sa suporta. Salamat po sa hit. Ano. Kayo ka. Shoutout sa mga homies sa gawan. Yeah, mga Bakita. Nakawat sa mga out. Mana, shoutout ilang crew eh. Wala sa cave. Bibi Karti. Solid supporters. Shoutout sa Bibi Karti. Shoutout ko kay Juan, kay Justin Bieber. Safe. Adjourn. Yeah. Alright, salamat kay CGY Players for the time. Pictures here, ano? Salamat him. Pictures, Hey! Hey! Bibi Karti bay collab ka kul. Hey! Shout out kang Bibi Karti, collab tabi. Tawon ninyo sa Video na. Video. Oh, basta lamugad sa gura nga bit. Salamat gaw. Ay, ano ro, tindog. Video. Lister ba? Random kami. Video din. Kumana to na din istorya balik na. Moro to yung mga damdamin gaw. Range. Kurang aja. Bila na picture na. Picture, video, ha? Man nga kamera mo tanaw rin. Sagasa niya. Taran kami oh. Yeah, CGY Process. CGY Players. Ari Mip Doom.
Shoutout kay Daniel Rusca. Time na. Yeah! Shout out, yo. Kaning nga kami. Yo. Salamat, Huge Upside, para nga podcast. CGY Players. We back.